Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got turned lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga higala, mga kabisdak! Sa dili pa ta magsugod, palihog ko og share sa akong live og comment kung asa ka nagtan-aw karon. Unya, ayaw kalimot og follow sa akong page aron dili nimo ma-miss ang akong kada gabi nga live show. Akong nightly conversation o kung ikaw isa ka Bisaya nga nilangyaw sa manako sa laing nasod aron manimpalad, comment asa ka karon nga nasod ug asa ka Bisaya. Maigsuon ako si Ate Vinky, Bisaya sa gikan sa Misamis Oriental. Diri na karon nagpuyo sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Uban ni Ate Vinky. Dinhi atong hisgutan ang atong mga tinuod nga mga kaagi sa kinabuhi, mga hagit o mga leksyon o mga oportunidad nga makatabang nato aron kita magmalampuson sa atong kinabuhi. Kuha inyong mga kapidiha o unsa inyong mainom kay istorya sa ta karong gabi na. Okay, so akong topic karong gabi na ang atong hisgutan mao ni siya. Kung nahadlok ka, basin mao na ang signal nga kinahanglan ka, kinahanglan nimo nga sulayan, no? Kay kasagara bitaw sa ato, no? Real story ni siya, real talk gid ni siya, no? Daghan sa ato nga mahadlok nga dili mo sulay kay mahadlok ka og kanang dili niya para sa ako, dili niya ko mo success mo fail niya ako nga mag-una na atong hunahuna. Okay? Pero guys, sa una, ingana gyapon ko sa dugay nga panahon, no? Maunang trabaho, busok-busok trabaho gyud niya. Kay akong pagtuo nga basin sa akong trabaho nga magkugi kog taman naay kausaban. Pero no, daghan kaayo mga panghitabo sa kinabuhi nga dili nato gyud mahibaloan. Unya kay kitan mahadlok man ta, daghan man tag hadlok sa panghuna. Sumo nang giingon dai no kung mosalig ka sa Ginoo dili ta mohadlok. Pero tao man ta, naa gyud tay mga hadlok labi na natay mga experience na naa gyud tay hadlok, no. So ang kasagara daghan kay sa ato dili gyud ta molambo ngano man kay mahadlok man ta ug mao na siya nga tigulang na lang ko. Wala koy nakita nako nga grabe akong trabaho, kusog kong trabaho nya mao ra gihapon. Mura bitaw balik-balik ra gihapon nya mura gula ra bitaw ginapaingnan. So kinsay naka-feel ninyo ana? Kinsay natigulang na pareha nako nga mura gihapon balik-balik ninyo. Nag-worry ko. Niabot ang panahon nga tungod sa akong kusog pagtrabaho, niabot ang panahon nga nasakit ko. Akong trabaho sa una 2 to 3 jobs yun na siya akong trabaho kay maningkamot lagi na kita no mga Bisaya nga naa sa laing nasod magtrabaho kita busok-busok gid ba kay simpre nakapi tabangan na pa tay atong kaugalingon bayaran sa atong kaugalingon so busog gid ingana ta kasagara no pero munang kinahanglan gid nga naatay another plan sa atong kinabuhi kay pagkasakit nako wala man koy backup nga unsay akong mahimo no so mo na siya nga kanang daghan kog na nga pagian nga mga pagsulay gid sa kinabuhi nga nahimo kong kanang mahimo bitaw ko nga dili na ko mahadlok kay kung mahadlok ko kinsay motabang nako no kinsay motabang nato ato yung kaugalingon no bisan kanang natay pamilya kung lahi na sila og mga pamilya lahi ra gid siya so mao na siya nga dili ta mahadlok mga igsoon akong idasig sa inyo ha nga dili ta mahadlok sa tanang panahon atong tan-awon kung unsa atong kadlukan tinuod ba nga mahadlok kita no
sa usahay man gud kita ang atong kahadlukan ang ato na pong mga tawo nga nasa tong palibot kay ingnon niya kunya nga marami siya unsa man na siya oy naay mga kabaguhan nato makuan ta nga mahadlok ta nga i-judge. So mao na siya nga dili ta daghan kay sa ato nga dili mo lang kay daghan kay tag mga kahadlok sa tong mga igsuon o mga silingan o mga nakaila nato nga unsa man na siya nga na daghan gid kaayo kasagara man gud mamantay nga at mao nang nahitabo nato nga unsa naman na siya nga tigulang naman na siya karaw-karaw naman na siya. So daghan kay tag mga gikahadlukan nga unya basin ingon ko sa uban nga mao ni mao na. So mga igsuon sa akong pagkasakit nawad-an ko sa akong gusto ko magtrabaho pero akong lawas dili kaagwanta gyud og kana birang sa akong naandan nga trabaho muna nangita ko laing paagi. So muna hinungdan nga na ako diri sa social media and sharing my journey to all of you kay basin maka-inspire ko ninyo ug ayaw kahadlok kay tinuod ko tao dili ko kanang robot. Okay, so ang una na akong experience no katong pag sa una gyud nag-ignan ko sa akong amiga nga kanang sa una ba kahilumon kay ka di gani ka tingog karon kay kusog na kay kamayaw-yaw kanang mga igsuon no kanang ang atong mga naagian mao na makapausab nato gyud ug niya kung willing lang bitaw ta nga mag-adapt og bag-o nato nga environment ug bag-o nato nga labi na karon sa teknolohiya nato no lang online na tatanan. So sa dihang dili na kay ko makaagwanta anang mga trabaho nga akong naandan so nag-shift ko og nagtuon ko sa online. Mao ni siya karon nga ako nawagan ko sa mga Bisaya nga gusto nga molambo silang kinabuhi, gusto nga na ay pay daghan nga they can spend more time sa ilang mga pamilya o maka-travel more. Kini usa ka opportunity nga inyo pwede niyo tun-an. And I see what are the people doing inside in this community sa mga nang kung gusto mo, kung usa ka sa nangandoy pa sa imong kinabuhi, i-comment lang diha sa akong sa comment section, okay? Kay ako sa una bago pa ko sa pagkaayo na ako no, anga pa kay ko kay naman ko brain fog, nya naman ko physical limitation no. Pero grabe gyud ako pasalamat sa Ginoo nga gitagaan pa ko niya panahon nga makalihok og balik, nga makaistorya og balik sa una dili ko kaistorya og straight kanang wala empty akong hunahuna dili ko kabalo unsay kay I don't have a plan really wala na ko'y plan para og kay empty na my brain fog kay ko. So dili sa yun nga kaagi pero kabalo mo ang kung magsalig ka sa Ginoo kita napatay purpose iya gitang giyahan. So mao ni siya. I found a purpose in this online space. Nakita na ko akong purpose ang ako nag-share ko kinasing-kasing nga basin di ay kung kinsa sa inyo. There's no pressure kung kinsa gusto. Kabalo mo akong first nga live sa una katong primero pag ako no. Ala, grabe na akong record ko nga. Di ko mura ako ra judge sa akong kaugalingon. But you know what? Who cares? I just say something. No, the more you practice mga igsuon, kung gusto mo mulambo sa kaugalingon, just do it. You don't need to be perfect. Kay ang importante ikaw na ning kamot ka ug panalanginan ka sa Ginoo sa imong gihimo. Kung ikaw ang imong gihimo pinaagi sa maayo. Okay, so my first online kanang mga live kataunan kayo naghimo pa ko sa akong YouTube sa unaha nga kanang nasakiton ko nya dayon I did everything that just to make me like to learn something to make me feel better and indeed friends are helping me to help me and things like that sa ang mga post ako sa una bisag kara lang but this time I as manotice ninyo ang akong post is with purpose. Okay, so mauna siya akong mga paambit kaninyo kung gusto mo mga Kabisayan diha nga gusto pang you makakita pa mo magdugang ang inyong kabalo ko nga daghan kay mga trabaho opportunity pero kung imong trabaho kalit lang mawala usa sa mga usa sa mga hinungdan nga kinahanglan ka nga nay plan B no. So hinumdumi ang courage is not the absence of fear. Nagtuo ba mo nga wala ako nahadlok? Yes, of course. But, you know, as I go along and with the community, na may community nga mo guide, na step by step nga atong sundon, munang dili ko mahadlok.
na atay ang fear nako na pero I have to step up. I have the courage to step up because I know this is real and I know one day God will bless what we do here. Okay? As long as maayo ang atong purpose. Karon akong pangutanan ninyo, unsay usa ka butang nga gusto nimong buhaton pero mahadlok ka? Comment below so on. Kay mag-istorya ta. I might guide you kung interesado ka what had helped me. Kung unsay nakatabang nako, akong i-share sa inyo. Ug maorat to, daghang kay salamat sa inyong pagpakig-uban kanako karong orasa og hinumdumi dili kinahanglan paspas ang imuhang pag-abot sa imong damgo. Kung may mga damgo, dili ka kailangan mag-rush. Okay? Ang importante wala ka nihunong one small step at a time. Every day is still a progress. Okay? Padayon lang. Padayon kay ikaw gihapon. Kay ang Ginoo man ang nagaplano sa tanan. Okay? Ang sa imong kinabuhi. So, munang giingon lihok tao kay tabangan ko ikaw sa ang Ginoo mo panalangin natin tanan. Okay? God bless everyone. So, I want you to listen to my song, the song that I created for sa kadtong na ako'y mga sa akong health challenges. Okay? So, there you go. Salamat. Inyong time. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. Maorat to, They say sabihin kanyang tanan. retirement means the Salamat. end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me. When life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. Daghang salamat. Ang sa sunod niya pa nagbaba natin. Bye!